Mayong adlaw natong tanan, ako si Matt. Ug uban ko ninyo atong libuton ang lungsod nga gitawag nga paraiso sa katawhan, ang Sambuan. Dinhi lang sa atong programa nga para natong mga lagan nga ganahan kayo ug hilig kayo mag suroy-suroy. Kabilin nga angay kapasigarbo. Palibot nga buhong sa kanindot. Mga talanawon nga sa mata makabusog. Ug mga lumulupyo nga mabiyabihon. Mao kini ang paraiso ng lungsod sa Sambuan. Ang lungsod sa Sambuan ay himutang sa habagatang bahin sa isla sa Sugbo. Moabot og 3 ngadto sa 4 ka oras ang biyahe subay sa 140 kilometers nga gilayon gikan sa Cebu City. Tapad niini ang mga lungsod sa Hinatilan, Santander, ug Oslo. Paraiso sa katawhan. So mao jud na pag-describe nako sa lungsod. Nganong paraiso sa katawhan para nako no pristine kayo amo ang lungsod, ang amo ang mga natural heritage. Ano pa jud kayo, natural pa jud kayo ang amo ang environment. Unya kanang nga murag unspoiled kaayo bitaw ang amo ang mga waterfalls, kani amo ang mga langob, kani amo ang mga unsa ni kanang mga trail namo natural kaayo. Heritage sites sad, mga karaan, mga balay, unya mga kamtangan ug kaning mga Spanish bitaw nga structures nga nindot kaayo. So para nako paraiso sa katawhan jud. Diin man nakuha sa lungsod ang pangalan niini. Sinambuang o Sambuang mo ang tinubdan sa pangalan sa lungsod nga nagpasabot sa paagi sa pagpangisda sa mga nitibo kaniadto. Tungod tingali sa language barrier, tali sa mga Espanyol o Pilipino sa una, natubag sa mga taga-Sambuan ang pulong nga sinambuang sa dihang gipangutana sila kung unsa ang pangalan sa lugar. Tuod man, ang maong pangalan na himong Sambuan sa paglabay sa panahon. I would like to welcome you all to the municipality of Sambuan, southernmost part of Cebu, one of the most beautiful towns in Cebu. We have a lot of tourist attractions and blended with our rural simplicity. We hope that you will enjoy your stay here in Sambuan and enjoy not only our hospitality but also our tourist spots and our way of life. Tugdan nato ang pagdiskubre sa kanindot sa Sambuan, pinagi sa paglibot suroy sa ilang poblasyon. Igabot nimo sa Sambuan, ang unang gid nga mosugat nimo mao ang estatwa sa usa ka tawo ibabaw sa usa ka kiosk. Kini usa di ay ka monumento nga dedicated ngadto sa mga volunteer guards niadtong World War II. Ug sa palibot niini ang mga establishmento ug mga tindahan nga mao'y nakapabuhi sa lungsod. Sentro sa pagtuo sa katawan sa Sambuan mao ang ilang karaan nga simbahan nga gipahinungod sa ilang patron nga si San Miguel Arcangel. Ang maong simbahan natukod niadtong tuig 1798 ug kapin sa 200 na katuig nga milabay gamit ang salapi sa Royal Treasury sa nasod sa Espanya. Gawa sa simbahan mao ang manindot nga plaza sa lungsod. Di nagparog ang maayo kaayo pagkapreserbar na tulo ka andana nga watchtower o mas na ila isip kampanaryo di Antigua. Giingon nga ang maong watchtower gitukod agi pagpanalipod batok sa mga muro nga pirata nga musulong gikan sa kadagatan. Kini ginama gikan sa coral stones ug giila nga pinakataas ug pinakamaayo nga pagka-preserve nga watchtower sa tibuok Sugbo. The landmark of our municipality, the watchtower, has been restored to its former glory, and now people can go up and see the view of
Tanyon Strait. Unya nakita naman ni nato karon nga gi-restore na ni siya sa tabang ni Governor Gwen Garcia. So kani siya i-expect namo ni siya nga mo major tourist attraction na sad ni siya sa lungsod. Sa ibabaw sa Torre, makita nimo ang nindot kaayo nga view sa Tanyon Strait ug mga silingang isla sama sa Negros. Makita usab gikan sa babaw ang ubang mga talan-awon palibot sa plaza. Unya ang usa pa jud ka rason nga nung kinahanglan mo mobisita sa lungsod kay diri sa south murag ang Sambuan ra sad ang moinaay kanang Stations of the Cross nga nindot kaayo og naa sa didto ang miraculous nga katong Saint Joseph og ang amo ang Saint Jude og ang Our Lady of Lourdes nga grotto. Pipila lang kalakang gikan sa Campanario de Antigua, makita ang Jacob's Ladder or mas naila nga Escala de Jacob. Kini mong hagdan nagpangidaro na og 300 ka tuig. Ang 147 step nga hagdan ginama gikan sa Manunggul Stones. Gihimo ni atong tuig 1878 ni Padre Toribio Garzon aron magamit sa mga parokyano sa pagsaka ngadto sa simbahan. There is already a lot of difference between Sambuan then and now. We have developed Sambuan so that people will really enjoy going to Sambuan. Aron ma-preserve ang importanteng mga butang nga kabiling sa lungsod, ang mga Sambuanon naningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong museo. Kung gusto mo makahibaw sa history and culture dinhi sa Sambuan, ayaw mo kalimot pagbisita dinhi sa Museo de Sambuan. Makita sulod sa museo ang nagkadiyang artworks nga obra sa Sambuan ng mga artist, mga artifacts ug antique nga kahimanan nga mo'y gipanggamit sa mga katigulangan dinhi. Ug uban pang mga importanteng butang nga nahimo ng kabahin sa kasaysayan niining maong lungsod. Usa sa mga interesting kayong nga lugar, din makita nato ang foundation sa usa ka heritage structure na mahimutang sa Barangay Basag. Pila lang ka minutos nga baktas gikan sa main road, makita na ang usa ka dakong paril. Ako na kay nabi si Manong Reheno Cabales kung nganong ani ay dakong paril babaw ni aning bungtod. So unsam gi-purpose niya para asam ni siya nganong gitukod man ni siya. Itukod siya panahon sa mga katsila kay tungod nga tungod panahon ang mga taga-bukid kayo nga ilubong di na dito sa ubos. Gimo nilang mintirihan nila. So mo ni siya ang old cemetery. Mo na siya si bisira dito sa Luyo. So ang luyo ani sementeryo. Oh, mintiriya. Ang pag-preserbar sa mga historical landmarks mo ay nagpamatuod nga gibutangan gayud og importansya sa lungsod sa Sambuan ang ilang mga kabilin, isip tipik o kabahin sa kultura o kinabuhi sa mga katawhan niini. Isip tipik sa naila na kayong Festival Island, dili magpaawahi ang Sambuan sa Saksak Festival niini. Nga giselebrar matagpit sa 30 sa Setyembre ato sa selebrasyon sa Fiesta sa Lungsod. Kung anong gitawag man kini Saksak Festival? Saksak is a plant that is abundant in Sambuan. This has many uses. It can even be used for food, and it can be used for the materials, for housing materials. And because of its abundance in Sambuan, we decided to call our festival Saksak Festival. Dili lang ang atong mga mata ang nabusog sa atong paglibot suroy sa lungsod sa Sambuan. Tungod kay ang lungsod abunda usab sa naglain-laing mga pagkaon.
Ang lungsod sa Sambuan nabahin ngadto sa 15 ka mga barangay. Ug ubay-ubay niini na mahimutang kilid sa baybayon. Mao daghan usab nga mga taga Sambuan nga pagpanagat ang panginabuhi. Ug aron mapanaligdan ang gasa sa kadagatan ug mas modaghan pa ang mga isda, nakahukom ang lungsod nga maghimo og usa ka marine sanctuary sa barangay Kulasing. So ma'am, ngano naka-decide man mo og tukod og marine sanctuary dinhi sa Kulasing? Nakahuna-huna mi nga magtukod sa Marine Sanctuary para nga naay kapuy-an sa mga isda, naay ilahang silbi ka pangitlugan. Kana pong isda kay ugatuan na siyang siguro na lang jud kuha. Kuan kanang siguro basig maabot ang panahon nga basin ug wala na jud tayo makuha. Karon sa nakita nako daghan na jud kaayo isda na gani makakita kag iho o kanang mga katawhan nga gusto mo moanhi sa among Marine Sanctuary, pwede mo makatan-aw, pwede mo makasnorkel, makakita mo og unsa kanindot sa amo ang Marine Sanctuary nga daghan kaayong isda. Ako yung ikapanghambog ang isda dinhi sa amoa. Laing nakatabang sa paglambo sa ekonomiya sa lungsod, pang tulo ka mga pantalan niini nga nahimutang sa Barangay San Sebastian. Malipayon sad kaayo mi nga kaning ang Sambuan host sa tulo ka port. So kani siya kaning Matyaw nga shipping, roro na siya nga nag-traverse sa Negros og sa Sambuan. So kung katong gusto gani mag-roro padung sa Sambuan, sayon ra jud kaayo og last year nag-open sa dang amo ang ruta for Mindanao, so dapitan. So kung ganahan bitaw ang taga Mindanao moadto sa Cebu, dali ra sad kaayo kay mga almost 5 hours raman sad ang travel time. Gawa sa pagpanagad sa abunda kayo nga kadagatan sa Tanyon Strait, ang katawhan sa Sambuan makugihon usab kayo nga nag-ugmad sa ilang kayutaan sa mga kabukiran. Ang pagpananom og lagutmon sama niini mga saging o kani mga mais ang usa sa panginabuhi sa mga katawhan dinhi sa Sambuan. Dinhi sa Bulangsuran Demo Farm ko na sinati, bisan kadyot lang ang kinabuhi sa usa ka tipikal nga mag-uuma nga nag-harvest sa mga mais. Aside sa abunda kayo nga abot sa mga lagutmon, usa-usab nga panginabuhi nila ang pagbuhi ug mga kahayupan sama sa mga baka ug mga kandig.